Nakatala og ikaduhang kaso sa COVID-19 ang Bohol. Human nagpositibo ang usa sa mga OFW nga miabot sa silingan natong lalawigan niadtong Abril 28. Sumapa ni Bohol Governor Arthur Yap sa confirmatory PCR test nga gipahigyaw sa duha ka mga OFW sa Manila. Usa ang nagpositibo sa COVID-19 o usa ang nagnegatibo. Base sa protocol kay asymptomatic ang maong pasyente, naka-isolate kini og sa pagkakaroon sa quarantine facility dito sa lalawigan sa Bohol. Dipahigan usab og ang DOH og laing test kagahapon. Samtang gihuwat ang resulta sa kaduhang PCR test sa laing mga OFW, kansang resulta mo'y basihanan kung makapauli ba sila sa sa mga lungsod dito sa Bohol. Ang kaso sa coronavirus nga natala sa maong lalawigan o katulong kaso sa Pilipinas mao katong Chinese tourist nga miabot sa lalawigan niadto pambuwan sa Enero. Apan naka-recover na kini og nakapauli na ngadto sa China. Samtang giapilar si Governor Yap sa mga bulanon nga sundon yun ang quarantine measures aron malikay kini sa virus nagpuyo sa bay kung mugawas magani kinahanglan yun ang magsulob og face mask.